Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Balbal. Saba kayo ang mga tao, Hisaya Ermitanyo. Kipasa. Elos emerar la mujer matar. May kipatay nga babae. Yo envio Olympus. Gibato nila si Ryan. Gipadahag ko dayon si Olympus. Dili kita angay nga manghilabot kanila. Niya sila sa atong puder. Kung makagawas pa lang ko din, ako mismo ang ubadlong kanila, Hisaya Ermitanyo. Prinsesa Almira. Nagbantay kitang dining dapita. Si Zeus ang atong gidapikan. Ang hari sa mga hari ngagikan sa kahayag. Dili kita buot nga mudaog ang kamitnit. Peligroso. Tingo razon? Oh, gusto ka. Apil gani ko og kabalaka. Mabalaka ka gyud Hisaya Ermitanyo. Og ikaw man ang daling makagawas din eh. Pakigsulti si Ryan. Kela gustaría. Erhasis. No verdad, Hisaya Ermitanyo? Matuman, Prinsesa Almira. Pakigsultihan ko siya. Kabar! Karab! Gihatagan gid kog labad sa one inay Ryan. Nga do bang wa man dayon ninyo siya mapatay? Kang, ayaw lang pag kanang pagkusgay mong tingog kang mabungol taon mi anak kang. Mga palpol! Madam! Mitingog kapag yun, mga way hinungdan! Tama! Atam! Mata! Agay! Oh, mitingog ka pa man, God. Giapil pa nimo ang way hinungdan nga black magic. Tabang nyo ko yung ungo! Kinahanglang mamatay siya. Si Ryan, madam! Kabar! Karab! Giingnan ta kang ayaw pagtingog! Nagala! Oh, si Ryan! Oo! Dili ko patingogon, pero mitubag sa akong pangutan na. Ay, Iskarita, kalma lang, God. Kalma lang. Dugay naman na nimong gustong ipapatay si Ryan. Nangita na kitag pamaagi. Suma! Kapila na natubuhata ang paghulga sa iyang kinabuhi. Ugwa, gid kita'y nahimo, di ba? Maglisod ko sa pagduol ka. Samot na may, madam! Uy. Gusto. Gusto si Buktot. Nagka-timing. Nahilom lang kita. Salamat nyor ungo ha. Imo kong gidapigan nyor tekoy ungo. Unsa may mahayong pamaagi nga mapatay ko gayo-dayon kini si Ryan. Kabar! Layas! Karab! Layas! Torda estintina! Lay! Unsa ko nun yun? Ambot unsa na iyang giyaw-yaw. Halika lang, pangutan na nito. Ikaw! Sagpaan na sa bunya ko! Nangasamad talugoy. Tungod sa ilang ipambato ka na to. Nadaot na ng kutis ko. Nasa mansaman kong maayo. Mga way batasan! Ilan ang tagibato? Tepa. Ingon si Iska kaya ang buhi unang namatay babae nga gibalbal. Naguhi-guhay naman to. Mabuhi ba ito niya? Dili na lugoy. Paggara-gara lang tong iya. Pero posible sab. Wasi klaro na mo nung O mabuhi ito niya. O sa may nagguhay ito babae nga. Wa nam ganito yung tiil. Siya din.
Udong, hilak na. Si Ang Eden, hilak yun, oh. Dili ang hilak tawan na. Bitaw, no? Ahain man taos da Eden. O simbak ko sa... Mauto siyas da Eden, simbak ko lang taon. dili lang unta, Lugoy. Hilom na. Dili lang. Uy, Dong, nagkatimahaw ka ron? Humot kayo. Humot perfume. Burag na din ng napita. Wala na. Buanga. Nagkatimahaw ko sa perfume. Gidug ka naman ako. Sa marang perfume, makabadog ka. Wala. Hindi maawanta. Napasandig si Lugoy. O nakatawag. Ako saba. Gibati ko ang katugon. Ryan! Isaya Ermitanyo. Nagpakita ka? Ni ako sa imong damgo. Ayaw luagisis ka. Nakita ko ang upat kamakandila. Ang nagpakitang aso o pagkausap sa kandila. Nagkahulugan sa kadaugan nilang iska ug sa ilang labaw nga ilang gihinganlan ug hular. Isaya Ermitanyo. Sa dili pa moabot ang pagkahimugso sa atong kaaway sa kalibutan sa mga tao. Patiya ang anak ni Iska. Patiya si Iska. Kinahanglang mabuntog mo sila. Halayo siya kanako. O dili ko maabot sa iyang nahimutangan karon. Isaya Ermitanyo. Anaara siya sa imong dul. Mahikap mo siya kung imo siyang makita. Kinsa siya? Kinsa siya, Isaya Ermitanyo? Ikaw na ang mutuki ni Ana kung si kinsa siya. Kay konsultihan ko ikaw, mahisupak na kini sa among balaod. Ug dili mo siya mabatay, pinaagi sa imong kinaadman. Pangita siya, Ryan. Pangita siya. Ayaw na pagbiha. Isaya! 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 Isaya Ermitanyo! Isaya, ayaw pagbiha! Ay! Isaya! Sabay, natulog ta! Yaba. Diyos! Nakatuhog man rin siya. Nung saba ni mo nung lamir kita kay damgo na guda. Hapit na tato. Putol man ni mo, kabuangan ni mo. Min kay ito. Nakalips-to-lips man tato. Naku si... Kinsa ito nakalimut sa guda. Yes, gapohor po ha. Si... lagi siya tawa. Si Pukwang, girahan ko na tato. Si Pukwang, di ka nito kagwapas Pukwang sa kunam ko. Ugduha lagi. Ugduha kay puson. Iya kong gip. Ay, chuchulak na tato. Gusto na, Lugoy. Gusto na. Gusto na. So, kagisapot ka? Nagdamgo sa ko. Oh. O gagakong damgo. Ni ara sa atong duol ang anak ni Ska. Usa? Di niya hain man. Hain man siya. Mao na iwan ako may bawi. O kinsagit siya, Lugoy. Unya. Tinuod sa katong imong damgo. Damgo man to. Damgo raman to. Kisa may gisulti ni mo na sa imong damgo. Ha? Bebe, sultihi ko. Kabar! Karab! Kabar!
Dili ko mahimuta ka makadungog ni arong bagtig sa ilang simbahan. Kinahanglang mahunong sila. Kabar! Madam! Doon na sa'y nanimba sa ilang simbahan! Buiset! Kabar! Nagsigig yun og bagtig. Way hunong-hunong. Sakit sa akong dunggan ng maong pagbagtig. Singgit, madam! Kabar, madam! Kabar! Lotos, sa'y dahitabo ni mo. Ngano ka? Hala! Madam! May dugo mito sa iya mga mata! May dugo! Lotos, unsay dahitabo ka di mo. Ganito siguro, madam! Sakit sa akong dunggan nga nakadungog ni arong Madam! Madam! Nganong sakitan mamos inyong dunggan? Ako lagi! Wa ko'y dunggan, madam! Wa ko'y dunggan! Ako ang inyo, Rayna. Anaakan ako ang tanang pagkadautan. Naasa kong lawas ang spirito sa demonyo. Ang maudi ay Madam Kabar. Pangita mo paagi nga mapahunong ka ng pagbating sa simbahan. Ipahunong ka na po ko. Madam, mahatuman. Si Lutos. Si Lutos, wala maglihok. Lutos! Bagting yun, Lugoy! Bagting pa! Muna isugong padiansin mo. Bagting na mas ginawa. Ano magkadungog ang mga tao nga hapit na ang misa. Nga daghang manimba. Bagting pa! Pilam ka oras sa pagbagting, ha? Bisig na po pag-oras. Basta libre snack. Libre inom sa akong pagbagting. Okay na. Paborito na kong inom, good. May bagting! Bagting na mas ginawa! Sige! Bagting pa! Huluga! Huluga ka ng kibuhan! Uy! Ikaw sab tangtag! Tangtag ikaw sad! Huluga ka ng kibuhan mo! Ayun ba doon, Yoray? Kiningi mo eh! Ay, gilay, batos. Kining bugtota. Dali ang kaigo eh! Nagdugo akong oo! Ni apa amaw! Ikay amaw ah! Ay! Wala! Mapatay na eh! Nito yung nagpanan ako. Patay na lugoy ini. Huwag ka sukol! Wala yun! Hagbana! Sige! Huwag ka sukol! Sige! Guruyon to sa kalibunan! Bangon! Tabangan na to sa kaon! Tabangan tag kaon king batig naong! Sukol! Dali! Bugata kagay ning tawanan nyor. Baho pagyod kayo. Nanimaw mang suka nyor. Ba yun una? Dili na to ang ngayon pang sukaan! Bugata nyor oy. Bugat kayo. Ikaw tanaw lang ka. Tabangsan. Imo kong gisugo? Wala. Waman di ka sugua. Ayaw lang pagtabang. Naman tong kalibunan. Doon na lang sa kalibunan! Lami pagka ni siya. Kunuton naman nagpanit. Hustinian lang tanin nyo, Roy. Humo pang batikon ini. Baho lang suka. Ang atay kainin nyo, no? Imo lang atay nyo. Sigurado ko, gahin na nag-atay. Hanggaw kang buktuta ka. Tungaon tani asa ka sa ibabaw sa ubos. Ha? Aw. Asa imo? Ibabaw, ubos. Ang ako... Tungaon tani. Sige, ako lang dapit sa ugat niyo. Hanggaw. Ay! Buktuta ka. Nagkabiktima yun, Nanagkitas kalibunan. Ito, kalibunan na yun ni. Uy, misamot man kabaho yun. Di naman ibawang suka. Nasagol na marong baho. Niyatas kalibunan. Nagkabiktima yun, Tanyor. Mangaon na, Tanyor. Andap ng pagkaon. Inigaon na to. Piyungon lang na itong atong mga mata. Kaya ron dili taludoon nga magtanaw siyang naong. Hilas ni mo yan! May pagawas ka imong talinis na yung kupon yun! Mauni ang akong iopera sa iyang tinaim. Mauni ang akong ibuslot sa iyang tiyan. Niya! Gano buktot! Ngano!
And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.